welcome to Sandy and Jeff. Today is Saturday and I have people here that will install the ceiling fan. Trying to install the ceiling fan. So, unsa maghawid ana kana ra? Kanang na ito. Paring. Dos. Wala no. Kuan niya. Kadugayang tuyok na nahulog ba? Malikaw ulit. Naa? Apa tu dek? Orang biasa tu dek. Iya kan? Plywood. Pwede ko na plywood. Ha? Kuha ko ganina. Ipait ko ganina. Kita naman ako. Hi, te. Ngap. Ansis. Lubog ila ha? Aw. Mora pag human akong luto. Mo tong nag-reply ko nimo mga short kaayo. Mora pag human akong luto ba? Busy kay ko ganina. Wa mo kuyog. So, here's Ruthie. Naimo na ang te sakit ng hubag. Tira, ning hubag lang. Ah. Mahanggap to nimo. Mugani ako diri ra ko sa puno sa makuha sa ede. Lahi ning digo. Ano ada plan this may wig yun. Oo. Perminti abog. Hi, Ira. Wa mo kuyog tong anak mo te? Ah. Ayaw ko ba nga reference dito sa bitaw man mo dunggan ko ubang. Loya. Ay ka ubang. Kaya ubang dito sa bukid gihapon. Ha. Nindota man dito di ay. Diyan nakato. Diretso na sa isda. Kami po diretso isda karo. Gilitson og isa. Ayaw rin sa Jen. Balik na nilisi ka lang din. Taas ang lumboy. Kinsa Si Jen, cut daw. Si Jeff nakakita na. Siyang cut daw. Grabe. So, they're trying to install the ceiling fan. But in our room, it don't have wood on the ceiling. So, yun sa man. Ah, durian? Di ka makaon, ana? Stress na suga. Mao. So, kung sa kwarto, dili pa kay walay kahoy, nga init kaayo, kinahanglan sa kaon. Klaro din sa ate. Pastilan. Okay, mo siya.
So they're trying to fix it. Wala sila yung kuwan. Nanay ka sa taas? Kuna lang isa taot na. Kuna lang itaot. Silver man din na di ara. Ang isa din. Karena si Sandi, pegawai mana anak, karena itu, anto nakakapila na kung Sandi mo, diri, tinggal ako na pasala ako diri, pari na rin, yakap na. Wala ka, nanti bisa na ko, galupa ako. Naabot siya mga maglumalak, wala nangyari ka ko. Kung bagila, taparan. Tulo ra din na siya ka bulb diha no. Tulo ra ka bulb. Sila tulong ako. Mabatian ako mo anak murag ako anak. Iyayin na ang ginto. Katabaho na ako. Anak. Then humila pa man sila kanagot mo. Kaya Sunday hindi na pagutang. Nagtaon ko anak na nagpagka. Mo grabe ki busy mo. Kasi yung gagawin mo ila ko yun. Ang gagawin. Sige, lagi na kong bilang gamay kay ko. Nagkakabilo ko. Ay, maluris din. Pero parang kawin sa Diyos na. So they're done installing the ceiling fan in our room. That's how it looks like. Unsa ron ma Sabado? Valentine. So they're almost done in the other room. And that's the one in the porch. It looks nice. Oh, it's hot today.